Flood control project sa DPWH sa Barangay Budlaan, Cebu City nga nagkantidad og 70 million pesos nakunlak na. 400 ka mga pamilya ang namiligro sa pagkagusbat sa revetment wall. Alan, kumusta ang sitwasyon sa mga mulupyo sa maong dapit? Sas, gibate og dakong kahingawa ang mga mulupyo, sanglit padayon ang pagkakankan sa kaning revetment wall isip kabahin usab ni sa flood control project na adya sa Barangay Budlaan. Gisusi ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang flood control project nga gipatuman sa DPWH sa Barangay Budlaan ug iyang nakita ang nangapahak nga revetment wall. Nangahunlak human yapak sa kusog nga bulog sa baha ug nakita kung unsa kanipis ang semento nga igo rang gipanghaklap sa gifile nga mga bato wa usay kabilya siyang nakita. Isip usa ka engineer, gipadayag sa mayor ang iyang assessment sa proyekto. Ang bato nga ipangutang, giigo rang gibutang sa ilalom niya. Pagkahuman, dili gyud nga concrete ba? Siguro na bato konkreto pero dili gyud nga full concrete na nay mga kabilya. Sa ako lang personal na opinion ng electrical engineer man ko, karon ako dili gyud tumaong pagkatrabaho. Kini ang flood control project na imutang diri sa may Barangay Budlaan sa Dakbayan, Sugbo. Pipila lang ni sa parte sa naasoy nga proyekto ang nangaabhak human maigo sa kusog nga bulog sa tubig. Gipangulbaan na ang mga mulupyo kilid sa sapa tungod sa gihulagway nila nga gabok nga revetment wall nga wa gani makapugong sa kadaot nga nahiaguman sa mga tao. Ang barong-barong sa 80 anyos nga si Lula Josefina Ramos kilid sa sapa ang gianod sa baha ni atong Agosto. Matod niya, nga gigusbat manggani sa tubig ang revetment wall, unsa na lang kaha ang iyahang barong-barong. Dismayado ang lula sa mga dagko nga kwartang gigamit sa proyekto, dali ra kaayo kining gilamoy sa baha ug naguba. Nahunlak man ang riprap nga to pa dong. Nya dako man kuno kay kwarta nga gigamit anang project nay, usa imong gibati ani nga. Na, di man ta kabuot ang presidente radhay na ko na. Adunay mga balay nga nag-umbaw na sa sapa, nga gamayng tukmod lang lamyo na sa yuta kung maigo sa tubig. Busa, dili malikayan nga bation ang mga tao ug kabalaka. Kuan ta sir baka nang kuano lang ding kuan tarungo lang ta nila trabaho ba. Kay dako ta kay nig budget di ay. Matod sa kapitan sa barangay, nirisa ang tulihaw nga 400 ka mga mulupyo sa tulo ka mga sityo nila ang namiligro tungod sa gabok nga revetment wall. 5 pa katuig kini nga gipunduhan sa DPWH og 70 milyones pesos ug nagsugod na sa pagkagusbat ni adto pang nakalabayng tuig. Katong sitio JK kay kuan to sila almost 200 families. Unya kanang kapasar sa matang kapasar kay dako kayo na ang sitio kapasar kay mga almost kanang diha lang sa duol kay mga kuan na sila mga 100 families. Unya kanang NHA kay 167 gyud na siya ka pamilya diha. Tungod kay way lihok ang DPWH ug ang kontraktor, ang barangay na kuno ang nag-ayom-ayom sa nagusbat nga parte sa proyekto apan dili nila mahimo sa ilang katakos busa moadto ang kapitan sa DPWH aron maaksyonan na kini. Gikan gyud na sa DPWH ni ari na sila sa ang barangay kay niya na sila nga naa sila budget nga para riprap sa sapa. Daghan man ming mga barangay nga ilahang gimuag project ingon ana parehaan na. Gawa sa revetment wall, gireklamo usab sa mga tao ang haligi sa tulay nga maoy makaali sa mga gapnod nga maanod nga mosamot sa pagpalawom sa tubig. Sa swapay update niini ang DPWH apan ato sa media interview kagahapon adlaw dito sa Cebu City Hall. Di nakiktigom sila sa mayor. Gipadayag niini nga ila unang susihon kining naasoy mga proyekto diya sa Barangay Budlaan. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.